Usahay kining pagkagahi na tuguno bisag utsaon kapila tatabagi sa tuig isuon pero wag nimo baliwaran nimo kay di man nimo ginikanan. Ako ra man isuon pero wag yun ko maminaw. Mao na nga na problema kay ko. Kung ngano na problema ko, ano yung problema na ko, no? Inaniyaw na ko pagsugod ang mga pangitabo. Tiyo! Ayo, Tiyo Panyong! Oy, Perla! Perla! Oy! Nananuktok! Nananuktok sa gawas ablihi ko na, oy! Basig magbayad na sa utang! O, Tiyo! Adiyot, Nana! Lagi! Kinsa may... Di pala. Manoy Merto! Hala, Manoy! Manoy Merto! Kumusta na ka? Kumusta na ka? Okay na ko, Manoy! Tiyo! Si Manoy Merto, Tiyo! Pinsa na, ha? Chuki! Pinsa na yung pagkabaka? Baka. Uy, panuway! Baka na ikaw rin, Chuk. Uy, ikaw mo din. Uy, inahak. Ikaw magdudya ni Merto. Wala ka makaila sa mong pinanggang pag-umangkon, Chuk, ha? Ay. Ako rin itong imong paborito taong pag-umangkon. Ako to. Manoy, dali, susa ka rin, Manoy. Uy, piambil ang imong bagbi kaya ako naibutang sa kwarto. Dali, Manoy! Sige, sige, de. Perla, tanawa ko noong napabaybahaw dito. Ug sudan na rin magkakaonis, Merto. Day. Sulti. Oo, Tiyo. Kung sagali, ayaw na lang paglungag, pagpalit na lang dito. Papalit ko sa kakilong litson, niya pag-apil na lang sa og puso og sopreng. Sopreng? Sige. Pero, lechon yun, Manoy? Oh, Day, dugan ako nakatilaw ng litson ng manok taon. Uron sa parang litson diha. Kay, wala na, biligyang litson dito sa Saudi. maoron. Nahala, sige, palitin na dito, Perla. Day, sige na, Day. Tagpilam ng litson dito, Day. Usa ka libo, usa ka kilo, Manoy. Ha? Wala problema. Day, daghan kwarta na to. Tara. Wow! Unya, Dagan ka sa- papapilin niya kung para ako, Manoy, ha? Oo, ay problema ha. 200,000. Ipalit na din litson og puso, ha? Soft drinks po, ha? Ay, salamat, Kunya, Manoy! ang sobray mo na. Ay, salamat, Manoy! Pagtaksi lang dito, arum dali ka. Pag-apil na po, dugo-dugo. Kay lamig ka ng dugo-dugo sa frinas. Sige, Litson. sige. Oh, sige. Kring. Kring. Maogyod kay, basta mamaligya ay ganag litson, man sa'y dugo-dugo. Sige. Kanin sa litson, paksew. Isa ko rin bahala, ani. Sige, Day, pagdali dito, ha? O, ibutang ng bag ni mo dito, Merto. Ay, kining. Atos kwarto lakaw. Bakante mo itong usa ka kwarto. Dito, mahuway dito samtang nagpalit pa Perla og litson. Ocho. If I never sing another song or... Ay, napatulis Perla. Wala na. Salamat po. Lami kay kaog dito na. Manoy! Ay, Day. Dira lechon, Manoy, oh. Di mo na sa abling slitson. Kaya lamir ba kayo abling slitson? Ay, hindi akon. Sige, ka na, nagkringan. Manoy. Pwede niya imong gihatag, ha? Kay gamay na lang ra ba ang sobra? Kring! Unsa? Kay ang lechon, usa ka libo. Kaya dugo-dugo pa, puso pa, liti pa sa taxi. Nay, nabilin diri. Kuan ka ng 150 na lang, Manoy. Ikagul na. Punuan ta na. Yes! Salamat, Manoy! Sukaran ta ka, ha? Kaon na, dali! Grabe mo kaon ni Manoy sa lechon, Dugay na kay kung ano mo kakaunan nila. Kaya bino mo, pagdunggon ko sa airport, di-text to si Sir Raul Alibio Isuto, Anya? at si Ma'am Hasmin, pagtuon ko kayo doon ay litson. Ano mo ka kaon dito? Layo kayo, oy. Ang litson lang ko dire. Mayra sa diri ka diretso kay na ako'y makapin. Pero, Hinay-hinay, oy, soy, matukan. Ay, kabla ka, Cho. Kaya dito sa Saudi, puro sa mga karne sa ng mga karniro. Mo'y magkaon dito. Paita lagi. Kaon gani kong camel. makaon din ng kamil, Manoy. Ay, oo, oy. Kaon kayo. Panga. Yung sawa ka magdaog kamel do. Sabi na mo. Kaon sa kakamil, Cho? Ay, tilaw ba lang. Aron makasuwa sa tag usabay lamian ang kamilyo. May kamil patis diha. Inatag na sa Armin Diwa It Facebook. Kanasang nasay kanala say kalingawig suyop lang diha. Ikaw biyan ni mo Merto. Hala, sige. Magdiwas siya kaon. Aron magkapahuway ka. Kaya naibaw ko gikapoy ka sa imong biyahe. Kaya gikanog ka sa Middle East. Pagdali niya kaon, oy. Recorded by X Thunder Gaming. Puting kaon ko sulit suno. Mingaw mago. Nya pagkauman, pahuway ko. Kanya, pagkahapon,
Pagkaibaw sa ako mga barkada nga nauli ko, gisuroy din ako silang bay. Merto. Oh, Chok! Merto. Kining na imo mga barkada ay gisuroy ka. Oh, ako na gisuroy nila. Dabi na ko ako gisuroy dito. Di ari na taon ko nila. Ay. Nibaw silang nauli na ko. Na, bisag hulmigas pa'y mo abot. Mahibaw na na tumasilingan. Oh, Chok! Alagawa sa dito kinailangitan ni mo. Oh, Chok! Hoy, mga pare! Number 2! Asa? Number 2. Asa ka to, Berto? Basta pre. Ani ang gilundan akong naong, pre. Guwapo rin yapon. Ah, Sinugatan niya, pre. oh? Sinugatan niya. Kaya saan niya mo? Ay. Ninyo, pre. Ay, para ka namang... Tunla, pre. Basta mang saudi, pre. Kadaghan niya po rabo, pre. Pre, wag yapon ka mong minyo, pre. Ah, wala tao yapon, pre. Natural mo na. Oh, gaya sa inong minyo, pre. Para kakaon may baboy ba? Ay, kabula ka mo, bida. Makikita na ko. O makita na akong babae, di na mahitabo nga, bawa ko nga barkada. Ang ako mga double cards. Kanara? Ah, agin mo, natural na. Gusto mo, sige lang tagay ni, way istorya. Wag yapon, bro. Wag yun mo mausap, no? Natural, gina niyo, no? Mga hangul ba? Mga ayo, gina mo, no? Asa, paliton? Palitan dito ba inom, ha? Asa? Pagpalit Bicol? dito, Osaka, kiss ka pa, iter wine, pinti. Pagkapila sa sumsuman, ha? Kanina? Sumsuman. Let's go! Sige. Liog mo! Okay, sige, palita. Pre, Ay, kabalaka, pre. Di pag-uli mo, pre. Di ka magmahay. Kay naami hatag ni mong chicks. Mamords mo ka na. Mamords? Di ginoon matawag kong mamors, pero lamion mo pre. Ikulay mo husga, kung ganahan baka kay dili pangitaan mo. Dili na mo pangitaan ka na mo lain. No? Ikaw yun ba, pangitaan ka na mo lain. Tinaw na pre, hugas silag mayo. May bawang ingasang. O sa ilumutan na. Pero makikita ka pre, lami kang lawas pre. Siguro yung mutuoy mo laway. O, bida. Kisay ngalan. Lurina. O, Lurina? Wow, nindot nga na. Ngaan palang daan. Ulam na. Sige, kay pang ulam lang pre. Pang dessert. Pang Sige na tayong istorya. Ino niya. Siya. Na. Puta. Im na nasa ng baso. Pero pre. Pero sa sugtol ka tada pre. Pero medyo pikir ba tao ni gamay yung dagway. Sugot kayo pre. Kay nakabrudo ka. Kakita kayo mong pintas ay purang kadinas iro. Wag na, sugot tayo na. Pabutlay ko pre, pabutlay ko. Siguro na Jim Will Jim Will kasi biro dagko king kwenta. Sigurado gid pre ha. Sige na pre. Ugma pre, i-play pa ila ha. Malila ta ka na. Okay. Excited kay ko makailas babae nga gingong pre do mga pagkaugma na. Gigang mani, sputing man kaayo. Lisod kay Humot pagid kaayo. Lisod kay ni mao tre oy. Murag doon na kay pinaghandaan man no. Ay naud sa biya ka uli tao ka ta. Lisod kayo. Mani kay sikay tali milapas sa bagus kalendaryo taon. Hapit na larga ang barko. Yaan nya ta. Daan pagid lagi ko. Today pag-grocery day dito ka para din disbay. Di ay Gmail pangumpra dito. Wow. Pilay ako ani. Pilay Ikaw. kring ani. Ikaw, depende ni mo. Pilay kring ni mo, ha? Napag-apila sa Sudano na to, okay? Sige ako bahala ni Manoy. Sige. Dugayang predido, oy. Dido Flores, dugay kay dahi. Ingo siya kay hapiton ako niya dris bay. Wapa man. Yun na. Wapalibak ay. Predido. Ay, pulos bagi bagos. Bagos nina, kalsones bago, sapatos bago. Naong redakan rin, pre. Naong Pero, sige lang, pre. Nagilo masat, pre. Ha? Hastang ipon, nagilo. Nandut, pras biya ko, ha? Purbida sa din. Okay. Tara. Sige, asok ta. Mamisita ta. Ato at tuon katong babae nga kung gingunin mo nga. Mamords ba? Bagay kayo ito ni mo. Bantay bitaw di tadi mo tanggaan mo bati di na gwapa. Kaila nakahanap, pre. Sa linga na to. Ha? Mo ba? Buwag man na sa asawa. Bana siguro. Masawa naman, buwag nas bana. Kay nangita lagi glaing bana. Mao nga, tungod sa kalagot niya, ha? Nagpasiksi siya malik. Kasi nga sa iyo bana. Isa to? Akala siya, si Lorena naman na siya, no? At tubang anak na ito pasyo. Wala mas nito pasyo, patay naman. Mo ba? Patay na rin pasyo. Patay na, Balagi ko kay bawo. Ang kung ito ti. Oo, kaya mo ka ito mga Saudi. O,
katultol patos na pasyo dito. Ah. Siguro, guwaon ka niya dito. Tara, Tara, pre. Wala may maglangan sa Predido taon. Amo rin giatog. Bisitaan naman mo silingan nga si Lorena. Kunya. Uy, hala, nauli na dahil ka? Ah, Hala, uy, kayo ko kabaya ninyo, uy. Ay, kadiyot ha? Kadiyot ha? Abi na ko kinsay na misit anak ko. Kadiyot ha? pre. Gulang man, gulang. Ay, tiguwang lagi, pre, pero mamor kayong tanahon. Hoy. Wag kita to, ha? Purmas lawasan to. Siksi kayo, ha? Puti, idara lang. Gulang. Probida, gulang. Usop, usop. Madami noon, probida. Listen, masang bangita at batanon nga ikaparag na to ni mo, pre. Kadto kay eksperyensyado na kayo to. Unya gawas pa. Uhawan sa kayo to kay dugay naman to ibiyag bana. Pwede mo ito mas gulangan. Bye. Ba kayo na? Pre. Unya usaman. Di ka kay Ay, pre. Dami po to. siguro ka. O, lagi. Basta kay dili lang ka magmahay ana, pre. Kay dugay na lang gibuwag kas bana. Daghan nanguya bana pero wa ka dama. Basig ikaw pa, pre. Dapat dilak si mong kwintas nga mursiras pa mo kwintas pero murka din na siro. Ay, diskartihin sa di mayo, pero madalang sa di mo. Pre. Recorded by X Thunder Gaming. Ya, pila may sugilano, nagkauyab yun si Lorena, pero ang problema, paghibaw sa akong isuon o sa akong uyuan, Unsa man taong ka manoy? Uy, anong ka na may imong gipili? Na may daghang brand new diha. Ano man ka anang use na? Pasag din na lang ng maguwang ni mo, Perla. Lison man sa nung mangiha sa batanon. Wa ka magtanaw sa dagwayan ng imong maguwang. Kaya nga naman yung dagway, Chok. Ay, nabilong naman ko rin taon sa kuan. Tira pa sagad? Sa kanang gitori lang tira pasagan. Orbida, grabe sa Basta kay paningkamot lang do. Kaya sa imong pangidaron. Lisod ng panahon, lisod na nakahalinon. Mau. Kasi pangurtahon lang ka anak manoy ba? Ayaw sa mo paghukom na day. Nahong sabi ang taon mo, judgmental masad kayo mo. Ang importante nga, maminyo ko. Mao lagi. Pero ayaw sa dayong minyo dayon. Obserbahe usana. Basig dili ka magkauyon ba? Kayo sa hera makining atong mga mata. Ikasan kayo usahay. Sa bag-o pa, guwapa kayo tanaon. Murag hupya espesyal. Sa Angelica? Oo. Pero badugay na. Ay, wala. Mura na magsiyako istabuan. Tiyo. Porque sabes que te quiero. Manoy, Day. kagisa ng auto sa gawas ka nag-parking sa atong tungod. Ato na day. Ha? Nanatay auto nga, Noy? Si Kanan na. Ay, hatag tagalin na sa Yes. akong amigo nga si Sir Raul Alibio ito to. Pero gibayra na ako gamay. Ako gipalit. Sila ka nindot. Masakya ka naman, Noy, Oh, sure, oy. Ato na. Hato di ka eskwelahan. Ha? Masaman? Hato di ka? Ha? Sige, Manoy. Aron makakita ko mga classmate nga may auto na ta. Yes! Ha, tinood na doon? Imo na sa kanan? Oday. Gipalit ko na kay para makagamit o magamit ka. Ay, makagamit ka ba? Uy, wow. Kabutan yun din mo dong, uy. Ay, tuod di ay, maabot og mga akong gi-order dong, ha? Unsa ba na? Ala, uy, nanahidabay ako ni maana, ha, nga. Magpalit og bag ng cellphone. Unsa? Ang tagpilahon to cellphone na? Uy, tantamili, good. Sige, meron na to. Oh, sige, sus, uy. Magkina akong ganahan yung Mirto, uy. Asal ko baliban basta ikaw. Anya, unsa man. Karon man tong imong saat. Unsa ganito rin? Nga imo kong groceryahan, good. Madayon ta. Ay, oo. Mawag itagidaan na akong auto kay mag-grocery taron. Ngumpra ta. Tungod lagi taon sa kalipay sa akong nakarelasyon nga si Lorena. Wa ko bantay nga gamay lang suot sa akong bangko. Halos-halos kada gabi malakaw mo is Lorena magpagasto. Unya. Day, naunsa ka? Mangutan na kag naunsa ko, Manoy. Nalimot na lang ka namo. Halos na ng adlaw to, ano lang ka pero magyampugat ang babae nga sige lang painat sa naw. Day, perla. Wa na gid mi makauyon anak Manoy. Ikaw sa di pasalig ka na ako nga imo kong ihatod sa eskwelahan, pero di ka makahatod kay gigamit ang babayhan ang imong sakyanan. Pinagmangayo ko nimo para bayad sa eskwelahan mo, palibad ka kay wala kay kwarta. Yang imong babay, makita na ako nga daghang kay kinumpra. Ang imo paging sakyanan gigamit.
Wala dyan ko makasabot, Manoy. Gihimo ka lang buang. Day perla. Bisag ako, Merto. Wala ko makauyo ni Ana. Klaro na kayo nga gipangwatahan ka lang. Timan ha? Timan kini, Merto. Inig kahurot sa imong kwarta. Mura ka na lang unyag tapo kay laban na las daplin. Kay wa na ka na inahot. Chup, adyong. Nga ni ako problema kay may bati ko paghigugma tao na ning babae nga bisag idara na pero nahigugma man ko. Pero makita pud sa akong manghod tao ng akong uyuan murag di ba sila kauyon sa babae nga akong gigugma? Wa sila magkagusto ni. Usa man akong buhaton na ni Ate Pres. Bam. Okay ka ni gipadayon ko aring higugma ko ni babae nga murag sige lang kong pangayuan. Usa man kung kamoy pasultihon, Mirto. Ang sender na to karong adlaw gulyat. Ang atong sender si Dumerto. Kaya si Dumerto Ate Pres gikan Saudi. Merto, Karon no? Oh, Merto. gilawgan siya ang mga amigo na babae nga nakauyab na siya babae pero murag bilmo ko Ate Pres tanan pagiyon tagang Merto. Hanton nga nakabantay siya nga nakuha nga na siya taon sa kwarta na wag na kuana na siya siyang manghon nga mauna ihatod ko nimo sa eskwelahan niya wag yun ko nimo buhata kay naas babae sige gamit. Mao ni ang kuan sakyanan mao ni ang problema Ate Pres unsaon kuno taon niya ni. Ha murag wa makauyon ang iya taong wa makauyon ang iyang kuan Ate Pres. Yang mga kaliwat pa yang manghod og yang tiyo. Di man sa grabe ram siya sa mo kung ano iya mga kaliwat niya ato sa babae kuang kayo siya galante. Kuan sa kay Ate Pres kanang tan-aw na ko murag ang babae kay ari tigay ko ana murag Lagi niya ko ana paliti. nagpagabuang man siya ng babae niya iya mga kuan dito niya tagai way ahaw dito. O daw Mirto. Sad maayo. Kaya sa kay palabig inlab na taon matud pa si mong manghod nga sige painat. Mangguwang na siguro na Ate Pres no? Sige painat ko no sa iyang naw. Naon. Oo. Pero unsa na? Gulyat. Uga. Lan. Abab. Nainom tuminom ko sa ko amigo nga mato pa niya ang iyang anak na narbaho. Dako kay sweldo. Sabi na ko sa Dako sweldo. Apa dunay babae nga yang hinigugma nga waro ba sila kauyon sa kinaiya. Kaya kuno anak ni kuli di jud kuno katulol bisag usa ka buk pandisal. No, lagi na. No, areta diri sa Kaalam ni Solomon kapitulo 4 Okay. verse 1. Okay, larga. Mas maayo ang pagbaton og dalay kung kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Wa pa man ay anak smirto, di ba? Apa. Ang imo dalay kung kinaiya ilhon sa ubang mga tao og sa Dios ug mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Wani question nga tumerto. Adto kini hapak sa babae. Hapak. Mm. Ge karon. Adto ni hapak sa babae. Tanawa ko nung kinaiya na imong babae merto. Isay sindir anes. Mirto. Ang kinaiya lagi, bam sige pangayo na sige request og unsa iyang pangayoon tanan. Nya maayo baka ni wa man kauyon iya taw mga kaliwat. Si iyati. Maayo eh. Di gyud maayo. Dito, giingnan ra ba ka sa imo ang uyuan? Mo na lang niya kag trapo ilabay ug na kay nakot. Mao gyud na. Wala kay Biyahe na Mirto. Pero di maayo kay Mirto. sapi. Nigugmar ba tao di Ate Pres? Sino na nimo? Natural ba? Dili oy para nako di mayo. Kay may tabuan na sa kwarta. Lagi. Be. Gulyat abi nimo nga anong nilito kog nahigugma ano nakalito ka na binimo nga no? Ano man? Wa matingali kay ni sa mga anong babae niya kana minyo biya na maro na binakayo. Maro gyud. Marug ko niyo ba kay tanan? Oh. Makita pa kag batanon nga nindot dong Usa ka ditong gilitok ni Panyong og sa iyang apong babae nga gibiag ba na usa to eh. gibiag ba na. Oh. Kayang banan ngitab sa lain ko. Ay, dili ka biya og nindot kag kinaiya. Nadoti ka sa balita dong. Asa? Mirto, balita. Di ipailayla ng kuano, bambina. Malita asa na? Malita Davao ba? Ano Ako din si ang balita? Pailayla ni Dailian Mariano. Aw, bilang kanu ato malita. Gano ato man nimog lain. Gulyat. Asa di ay? Bambina. Purbida no? Bab, okay na di mo bab? Mirto, kung naminaw ka man ganin Mirto, ayaw ibutang yun sa una ang tambag sa imong uyuan. Kaya imong uyuan paong paskatigwangan. Una pa na duyan. Yung kanan sa imong mangod nga babae na balaka. Gawas karon nga wakay ka kaasikaso na niya. Ang itanaw sa imong uyuan, ang imong ugma. Mao. Bitaw. Imo. Ang problema gud na bam kung mahitabuan na sa kwarta. Mao gyud. Ba maunong ba ka ng babae Di niya? na namunong Ate Pres. Di. Mao lagi. So sabutan munong ba? Nabawa na daan. Kanang arabay panultias mga katigurangan, may ngano niya nga, simba ko og masakit ka. Ang nindot sa babae Ate Pres no kanang imong opera niya medyo mo believe iyo. Ana. Kay Kapoy ba kayong pagtrabaho ni Murtos. Oo. Ora baka una-una ta nga tinaro gyud ni anak ko.
Pero inana dong, bago kog paliti kog bagong cellphone ka Mangayo gyud, mangayo gyud. Oh, ingon ka kay imo ha kong resiren. Oh, lagi, mangayo. Palitan pag auto. Kahila si Moro sa batanon. Lagi. Dahil lang mga labot, no? Nagdala Ayo ba, sige. Dong, Berto, ako tambag dong. Oh, pagmata. Pangmata. Pangmata Sakto dong. na dong. Oh, kung mangita man gani kag asawa, una-una nga ang imuhang pagpangasawa nga makabaton kag anak, makabaton pag mayong inahan sa imong anak, Kana. ug mayong kaugmaon. Ha? Kung di siya kita, bam, Ano mo, ni Bambin na. Nabuta na ka. Kita. Salamat ako natin ko naman doon. Kung ako ang puzzle, tiyon. RMN